Ang sama nimo. Tagaan akong quiz. Sige kay ko. Ipiyong na ko akong mata. What? Isa, duha, tulo. Asa naman to akong motor? Tuwara ba dito akong kwarta? Unsa man ni? Unsa man ni? Pwede mang tugaya mo andar. Ay napahak man ning motora. Yata sa tuwa daot pa yun siguro ni. Iska man siguro ko atong ermitanyo. Ipalit siguro na ako ni sa ermitanyo bay. Di man yun mo andar. Bisa unsaon, pitigay mo andar. Ay tawata. Asa magkana ko pangitawan ng akong motor? Tuwara ba dito ang mga number sa akong mga ka-textmate? Kay diri may mag-aibol. Masing mawala to. Magbantay lang siya. Kung kinsa nagkuha to, doon na ko'y kaira. Nakuyaw kayo mo barang. Kaya ipabarang na ko siya. Di siya makaihi. Di siya makalibang. Aduna irmitan yung nagbaktas. Ato na ko, be. Irmitan nyo! Irmitan nyo! Wala ba kakita motor diri nga Repsol? Nawadaan day kag motor. No, pasaylo ah. Wala jud ko nakabantay og gahana imong motor. Muna na ko nimo. Sige dong. Dara ba ko'y kailang barangan? Unsa dong? Nakikailang nga barangan. Aw na, uy! Kahadlok pa rin imong tawana ka. Naday kay mga kailang nana, mga klase nga mga tao. Dili lang to si barangan. Albularyo pa yun to. Kabalo manambal. Bisag unsang sakit. Naday kay mga kaila po na mga kabalo mo tambal di ay dong. Gusto po ko magpatambal ni aning akong buni. Unsa ermitar nyo? Aduna pa kay buni. Basig ka ng naong nimo. Napay buni. Kaya ginatabon-tabonan nimo. Ha? Dong, wajog ka masayop. Nabulit jug ko hubag-hubag. Og buni. Unsa ermitar nyo? Bantog ra nagbukot-bukot ka ng itong nga trapal. Kaya ang tanan nimong lawas napuno sa hubag-hubag og buni. Iyaki! Unsay yaki? Ayaw pagpuot sa ako ang pamanit, dong. Kay dili nimo panit ako ani. Aron masayod ka. Kani adtong panahon, ako ang panit. Murag kutis og balangoy. Dong, kusog lang jud ko mukaon. Og bulad, og nukos. Maong nainaani akong pamanit. Kung dili pa lang, tungod kusog ko mukaon. Na-maintain ako ni ako ang pamanit. Namurag unod sa balanghoy. Mo ba? Ingon ni anak kakaputi ka ni adto ermitar nyo. Murag kaputi sa unod sa balangoy. Pero, unsa man? Magkatabang ka sa kuha. Nga makita ng akong motor. Kaluoy din ni mo tawhana ka. Nawadaan day kag motor. Tapangan ta ka. Kay pananaw na ko nimo. Usa kang kamaayo nga tao. Sige. Dong, ipiyong na imuhang mata. Unsa? Unsa ermitar nyo? Papiyungon ni mo ang akong mata. Pwede man ko ni mo tabangan. Bisang nagsiga ang akong mata. Kadaghan bag reklamo. Unsa man, gusto nimong tabangan ta ka. Ipiyong na, ayaw na kwestiyon na. Ug nganong papiyongon pa ta ka. Pag-ihap og katulo, unya ipiyong na imong mata. Nauna! Unsa? Palisod-lisodon pa yun ko ni mo. Paipon pa yun ko ni mo katulo. Pero sige lang. Para sa akong motora. Sige na dong, ayaw na pagtumpik-tumpik. 1, 2, 3. Uy! Asa naman to si ermitar nyo? Ipapiyong raman ko niya. Nawala man dahil siya. Murag nagduda ko ang totoo na. Aduna siya ipagkatagulilong.